Pag-ampo alang sa mga masakiton ug nag-antos. Ginoo, balaang tuburan ning kinabuhi, tungga palihog ning pangamuyo alang sa mga masakiton nga nag-antos sa tumang kasakit ug kalisod tungod sa mga balatian. Hikapa amahan ang imong mga binuhat ug ayuha ang mga balatian nga ilang nasinati sa kasamtangan, sa lawas, sa hunahuna, sa espiritu. Hinaot limpyuhan mo ang mga kaunuran sa tanang bahin gikan sa mga sakit. Bag-uhon mo ang tanan nga mabalik sa mas lig-on ang ilang mga lawas. Palihog hatagi usab og kakuhaan sa uban pa nilang mga panginahanglan ug balay runon. Tabangi Ginoo, ilabi na tong naglisod sa mga panag-ingnan. Lig-una ang mga masakiton lakip na mga nag-atiman kanila ug ang kinatibuk ang banay sa tanang takna sa ilang kinabuhi. Hinaot Ginoo, matagan mo og hingpit nga kaayuhan ang tanan nga nidangop kanimo karon ug sa umaabot pa. Dalaygon ka, Amahan. Amen.